By the way guys, humana, magkapi-kapi. Nako ipakita ninyo. Ah, nag-visit mi sa Sydney dito ah, sa akong mga ati, sa akong mga madam in Sydney, Madam Melanie and Madam Divina Peralta. Unya, giubanan ko sa akong Madam Divina dito mi sa Asian shop. So namalit ni og giubanan ko ni ate og palit og mga bulad. Namalit ko og bulad guys. Tanawa. I have no cost. Mo reklamo ra ba hong bana dani mingon nga baho daw. Pero ang baho na ang lami bulad. Ang ilang tawag diri is jabrong. I think this is Vietnamese dried fish pero lami siya kaayo. Ang lasa niya is mura og grabe ka crunchy. Basta perfect lang imong pagprito. Mura siya og sa ato pa sa danggit sa ato So naapa kaduha. And then napaikatulo na nakuan man guys. Na ikatulong na habwa hinoon sa iyang sudlanan mo na ikatulong iyang sudlanan. And then yung palit pud ko og unsa pa bihang gipalit nipalit pud ko og sinigang mix kay ahong bana love kay ang sinigang usa ang sinigang nga ganahan niya fermente kanon. Mong kinahanglan ma-perfect na gyud ang sinigang. So ning palit ko how many pack? 1 2 3 4 5 packet. Diyan na pud ko yung palit po kog century tuna hot and spicy sa Asian shop sa Sydney sa Roti Hill. Sa akong Madam Divina giubanan. Thank you Madam for driving me to the shop. Driving me sa Asian shop Madam. Onya naapod koy ligo sardines. Nagpalit-palit na ko anay kay ang bana mo angay og nagluto ko og sardines. Nya gibutangan na ho og bihon. Ning angay siya. So, ako nag-stock ko og mga sardinas. Kanya, napadyo ko yung isa nga gipalit. Usa ka karton nga corned beef. Corned beef. Kaya yung bana, he love corned beef. Para niya, corned beef is life. Tanawa. Usa ka karton. Usa ka karton palm corned beef. Usa ka karton jud amo hawng gipalit. Para hala na siya dana og unsaon na niya paghurot. 24 pieces ang sulod. Ang sulod sa corned beef. Corned beef box. And then doon ta diri sa amo ang ikaduhang sala-sala. Kani siya. Nay sala-sala. Ang sala nahimo ng tambakanan sa mo ang fishing gear. Pero na si Jackie ni Moniza, ang soda ni is mga raincoat para pananglitan, muuwan, maabdan mig uwan. So na may raincoat, dili mi mabasa. So kani siya nga bag is tanan ni siya pang fishing. And then isa pa. Kalo.
tag sa may inguna ni kalo sa bana pero nga ako ato sulod. Yeah, lights. Na may mga lights. Na may lights sa pag-fishing. Dara di ka mong kalo. May kalo-kalo. Kay init dire. Grabe, og di ka magbantay. Masunog, makasunog. Naong. Mo ni mong fishing rod. Fishing rod. Fishing rod. Taga sa may bana niya. Kini siya man yung portable na mo nga lingkuranan. Usahay. Usay among dalhon. Ito sa beach niya. Maglulingkod mi. While nagkuan. Atubang sa beach. And then, na ako'y isa pod ka rad. Na ako'y rad kini sa tag-iya ni sa balay. Ilahan ng rad. Pero kaning isa ako ani. Modyo ni ako original nga rad. Pero fishing rod. Pero ning palit og bag-o ang bana like 15 feet. 15 feet. So ang iyahang gigamit sa una mo'y ako anang gigamit ron. Kay katong hawa di kaayo murag medyo mubo. Yung murag di pud kaayo durable kinang iyaha medyo pricey. So mo nang murag kampante ko nga mao'y gamiton. Pero nakakuha na ko ani guys. Nakakuha na ako dani og 2 salmon. Unya amo ang sapatos mag-fishing ni. Sus dire og mag-fishing daghan kay kuan, daghan kayo og mga chichiburichi, kinahanglan ka na license, di po ka basta-basta makapag-fishing dire kung wala kay license. So sa ato di ba? Wala. Basta depende ra nimo kung bahalag pila ka buk imong kuhaon. Dire dili ka pwedeng wala kay kuhaon nga fishing license anya kinahanglan perminti nimo dalhon kay unyag naay manakop may nang naa kay da mahal ra ba pod og ang ilahang fines unya diri pod og mag fishing di ka pwedeng mokuha or dili ka pwede mo manguha og kuhaon lang nimo basta-basta dili nay mga sizes guys na kinahanglan imuha jud siyang kanang mga rules and regulations nila like na sila yung mga sizes nga dapat mauray imuhang dapat kuhaon kanang mga undersize kinahanglan ug makakubit og mga undersize fish buhian gyud balik sa dagat or sa sapa or riverside kay madakpan ayuyuy dako kayo ang fines. Mo nang mag-ingat-ingat dili basta-basta dire nya og kitahay dili pareha pud sa ato nga bahala og pila ka buk makuha ninyo pilay ka buk inyong dire naa pod pananglitan flathead na ara sila required nga kung pila ra ang isda imuhang I think flathead is only 10 pieces of flathead sa isa ka per day. I'm not sure basta ingon ana. So dapat kay babud ta sa mga rules and regulations sa fishing pero ako nagbasa-basa sa fishing kay ang bana kahibaw man bag-o ra man ko naggasugod-sugod og uban-uban ni dya. Okay. See you sa gawas guys. Babushki. Pakita po nako ninyo ang amo ang bait. Ang paon paon kung mamasol mi. Kuyaw sila kayo mamasol dire kay ang ilahang pasol kay ang ilahang ipasol kay isda pod. Kini siya. Isda. Kini nga isda. Mo ni amo ang paon. No.
Carfish. Ang tawag ani nga fish is carfish. Sus, ginoo ko. Guys. Almost $9 food. Unsa. Napod ni daghang bait are kani siya salted salted fish nga bait paon pod kani murag gagmay nga tamban ug sa ato pa gagmay nga tamban iga kani food naa pa dani sa sud ug kini siya bait food ni. So, daghang pa madainig paon. Onya, ang kining duha, kining nga packet, mo ni siya ang salmon. Usa ni siya ka salmon. Haw nang gihinluan, gihiwa-hiwa para inagluto diretso na lang. And then, ang isa ka kay upat man to amo ang kuha, ang usa naluto na namo. Ako ang gituwa nya giprito. Nya ang duha gihatag ni Dani sa ihang boss ug sa ihang kauban sa trabaho. Kay sige mapud mig pangisda. Si mig pang fishing so anay. Nya gamay ra amo ang place. Gamay ra amo ang lugar para sa amo yung freezer, amo ang freezer gamay ra. So og naa-perminti adto dili mi ka-stock og laing pagkaon, so kinahanglan i-share ang mga blessing. Sus og naa pa lang ko dito duol pa lang mi sa Sydney dito sa place ni Ate Melanie og Ate Divina madagid na ho ihatod jud. Wa man layo man may 2 hours drive gikan sa Sydney diri sa amo ang new place. Maong i-share na lang sa uban, share na lang sa mga kauban ni Anab. Dara. Ako ang kuan guys. Biniritong isda. Salin kay nagprito man ko gahapon. So mao ni hang paniudto. Naguli gikan magbaktas. Okay. Thank you so much. Please like, share, and subscribe. Comment din kayo please. Kung hindi kayo busy. Maraming salamat mga Anab. Maraming salamat mga loves. Mga loves. Mga sisi love. Stay safe all. God bless. Babushki.